Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Febrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 20. Nahiabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa Gerasa. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa lubnganan. Wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ang higayon nga gigapos ang iyang tiil og kamot, apan iya lamang gipamugto ang mga kadena ug giguba ang mga pusas. Kusgan kaayo siya ug wala gayoy makapugong kaniya. Adlaw ug gabii magsuroy-suroy siya sa lubnganan ug kabungturan ug magsigig-singgit-singgit ug magsamad-samad sa iyang lawas pinaagi sa mga bato. Layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tao nga gisudlan og daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya misinggit siya, "Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw in taon akong sakita." Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus. Espiritu nga dautan, gula ni anang tawhana. Busa nangutana si Jesus kaniya, "Unsa may imong ngalan?" Siya mitubag, "Panon, tungod kay daghan kami." Og nagsigi siya hangyo kang Jesus nga dili papahawaon ang dautang espiritu gikan ni adtong dapita. Ni adtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Mihangyo ang mga dautang espiritu kang Jesus. "Paadtua kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila." Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga dautang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 nanagan, padulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga tawo nga nagpuyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan ug sa mga baboy nanugilon niini sa uban. Busa gihangyo nila si Jesus nga mopahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, "Mahimo bang muuban ko kanimo?" Apan wala mutugot si Jesus ug miingon hinuon, "Pauli sa imong panimalay ug sultihi sila. Unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya ka maluluy-on kanimo." Busa ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanigilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo